Nagtinabangay ang mga magtutudlo sa Talisay ug ubang mga Good Samaritans aron makalikom og pondo nga donasyon sa mga nanginahanglan ning panahon sa krisis sa COVID-19. Si Lian Singkulan sa report. Kaganihang buntag, nag-uban ang grupo sa mga magtutudlo aron i-turnover sa mayor sa Dakbayan ang kapin sa 200,000 pesos nga cash. Matud pa nga donasyon kini sa mga grupo sa mga magtutudlo sa Dakbayan. Gawas usab sa mga magtutudlo, may mga laing Good Samaritan usab ang mitabang aron makatunol og donasyon. Ang programa gitawag nilag Project Alay sa Talisay nga nagbanhaw sa diwa sa bayanihan ning panahon sa krisis sa COVID-19. Initiative gani siya sa atong mga magtutudlo nato unya gi-strengthen natong initiative sa ato ang SDS nga iya jud siyang gihimuan og memorandum. Nadesisyonan usab nila uban ang mayor sa Dakbayan nga idonar kini ngadto sa Talisay District Hospital. Gastuon kini alang sa pagpalit og mga dugang personal protective equipment. Pinaagi niini mapun-an pa ang mga gamitonong personal protective equipment kon PPE sa mga frontliner sa maong ospital. Pasalamat ko sa teachers and DepEd Talisay and their whole teacher pamilya sa mga tutudlo kay it's not only our DepEd teachers ang nanghatag kundi ilahang mga former teachers here na naa sa gawas, ilang mga igsuon. So it's basically a family of teachers na nitabang diri. Wala mi nagset og pila ihatag, kutob lang kung unsay pilay amount ni ihatag nga kaya pod labaw na nga lisod kayo karon mao na nga willing na pud whatever nga ilang ihatag ato pong dawaton. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisda.